Naagi mga tawo mga ka-idol no nga dawat bitaw og limpyo, dili magbuhat og content, magpasayon ra o mangawat dayog video tapos ilang i-re-upload. Nagtuo siguro ni sila nga dili masakpan nato. Kay karong bag-ong update ni Mita mga ka-idol, masakpan na kung kinsa tong mangawat sa atong video. Gumikan kay mag-notify naman si Facebook sa ato once nga adunay mangawat sa atong video. O so akong ipakita din ninyo mga ka-idol. So karon mga ka-idol mao ni ang notification mga ka-idol na nag-notify si Facebook sa ako. So masakpan gyud mga ka-idol kinsa ang mangawat. So ato ning i-open. Yan mga ka-idol, so dirita sa overview. Yan mga ka-idol, adunay tulo ka tawo nga nangawat sa akong video. Tanawa, tulo ka video. So atong i-try open mga ka-idol kiring last kay mao pa ni ang wa na ko na open kinsa ang nangawat ani. Ito ni open be. Yan, so mao ni mga ka-idol ang nangawat sa akong video bagag face ning bayhana ni. Mao ni si Rongla Rich. Tanang mga ka-idol, adunay papilian diri option track, block o release match. So dapat ani mga ka-idol i-block. So before na nato i-block mga ka-idol diri sa save post. So mao ni mga ka-idol ang nangawat si Rongla Rich. Ako man ning video yang gikawat. Iya pang gilisan og background music tapos ang ako ang logo diri no. Katong watermark sa kong ngalan Noel TV Vlog, so iyang gitabunan. So bisan pa og ilisan mga ka-idol og background music, ma-detect gyapon na ni Mita mga ka-idol. 100% yun siya ang detect. Tanawa ari. Asa to 100%. Matching section 100%. Inana mga ka-idol, ma-detect yun. O kinsa ng mga tao di nga dawat limpyo, masakpan yun mo kinsa mong mga kawatan o mga video nga dili maningkamot og buhat og videos. Mangawat ra og video, i-upload tapos i-re-upload. So angay ni mga ka-idol i-block